Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Ug mo na'y gusto nako nga ipagawas nimo. Ang buot ra gyud akong ipaabot no. Nga undangon ni nato ang istorya para mahilom ta. Dili, Unsa? dili ko mosugot nga tuntuhon lang ha. Ayaw ra kong inaana. Ayaw kong magkaki! Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Ayaw kong singgite. Oh. Pag-istorya tagtarong, kadili ni nato ipaagi sa kainis sa o. Dili ta magsiningkitay kay dili man ta mga bungol. Kuno sa may problema atong istoryahan og inay, husayon na to. Husayon og tarong. Dili ka ipaagi sa siningkitay kay dili man ta mga luog. Og labaw sa tanan, ayaw dayo pa masangil kay dili magyutaan na magdaog. Labi nag-i-insist nimo ang dili tinuod kay dipinsahan magyud akong kaugalingon. Kamao kong moangkon og sayop kundo naman. Pero nga pugson sa pagpatuon sa usa ka sa nga wa gyud nako mabuhat. Aron lang gyud bulutaw nga ako'y sad-an. No way! Kay bisag asa pa ta mga bot, bisag unsa pay dangatan sa atong panag-uban, I don't give a damn. Kung dili ka committed to anybody, then nganong imo magyung i-turn down ang akong offer aron ka pakaslan? Tungod kay until now, dili pa ko andam. Dili pa ko andam tungod kay wa pa man gyud nako masiguro nga akong pagbati. Kung ikaw na ba gyud ang gusto na kong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Pero it doesn't mean nga wa na ko tudloi ang akong kaugalingon aron mahalon ka. Pero bisag usaon, lisod gyud kay kong higugmaon. No, sa imong kinaiya dili ka lisod mahalon, Rodney. O galing lang kay naana ko ang kahadlok. Kuyaw kang higugmaon kay mawa ka man nagkalit. Iniksunod akong lingi, lain naman dayo imong ikauban. Ayaw kalimti ang kakahapon aron dili na nako og katon. Ang nahitabo na mo ni Odette. Sulagma, agwa ni mo tuyo kay ikaw ang gisukaran og una atong mabayana. Abi ni mo, para na ako, kung tao ka nga tinuod kinagmahal, og doon nagyug kay baruganan, bisag sikin sa pagkaha ng gupaha ang mutintal ni mo kung dili ka gyud magpada. Wa man kay mahitabo, kay gihatagan ka man sa Ginoo og normal nga utok nga kamaong mo kontrolar sa imong pagbati. Nahimo lang huyang. Ayaw ko patuwa, nga in love ka na kung tinuuray. Nagdoon pa. I'm digging deeper. Kaya nagklaro pasad sa kong pagbati. Naaraman di ay na. Maong peace. Peace. Patas raman di ay. So, nganong kinahanglan pa man natong maglalis? Di ba? Let's be friends, okay? Manong ganina ramang kang wa may mutang diha, my friend. Hey, ako ra gid na imong gibantayan. Ang imong teritoryo na as counter. Pero may abot pa gid ang imong pananaon nining akong nahimutangan. Namang ko third eye. Ang isi mong kayo ka. Ngano sige magagangad sa taas or sa house, ha? Ngano man? Ako magunadunggan nga may taas og kalat ang tingog ni Angeli. Ha? Tinuod ka? Nag-away ka sila. Or, ay uwa ka magdali kay akong sakon ang duha. Aro ako pang kutanon kung nag-away ba? Sus, yanda ra sa nimong kaliki. Kung sa may ilang angayan awayan. Nangutan na ganita niya. Iya sa dinto sumbalikon. Tingaling nakakita na siya og buslot si Angeli. Yung mga naghatag og daan, aron matugbaw na sa iyang tingog. Pero wa naman. Galit magkahilom. Sa imong pagtuo. Unsa mag-aasunod gan hitabo. Uy! Dili ka makarelate kay jealous ang peg. Daghan na ba yung bunga ang ilang mangga? Mangawat ako sa. Uy! Uy! Uy, hindi ako pinansin. Nasaktan niya. My dear, dali. Tuparin ko, be. Araw ko makatuog. Basa ray katapat, ana. Ako'y basa, eh.
Di, mas maayo para dayon ka magkatug. I miss you. Pila pa lang gani ka oras nga wata makita. Yaw sa man mo, ana. Nga tinuod bang gibingaw ko nimo. Dali na ko. Naapaday ko importanteng meeting with Dax and Chris. Pugsa lang unang imo kaugalingon nga makatog diha, kay ako karang balikon. Si Angelique yung nagdaaw swerte ining resort. Kaya di ako nabalik siya din eh. Naglumpas mo pangabot ang mga guest. O karon gani, polibok ang resort. Daghan kayo ang naghihinayang. Kuro dayon magpabok. Maong kinahanglan tingali nga magdugang sila og mga rooms. Kaya nugod ang kwarta mo labay lang hinoon. Kay panto sa lain. Si Chris, Dax. Wa pa na diha? Kaya ima di ay? Ang kingon ato ganiha. Nga manguha na siya mangga. Mao ba? Ako kapason? Ako na. Kay malakaw mi. O pagsuro eh. Kamura. Si Rodney di ay. Kuyog si Rodney? Nganong kinahanglan mo kuyog siya? Oh. Kamura na duwahan si Chris, aman lakaw. Pero, mga nanghid ka ni Rodney. Wow! Dili gid ay ko pwede mo lakaw nga dili gid mananghid. Yes, for formality's sake. Og, aron malikayan ang hunang-hunang bati. Binuang. Ako pa'y dudahan niyag bati nga ako'y nagtarong. Huy! Unyag mahita. Bahala na kagun sa imong itubag. Pwede ingno nimo nga nakig-date kong Chris. Ay, makabiskat eh. Imigugul pa iamong. Pagkadali gid imong maratol, oy. Ay imo kong ingnon nga may gipamalit kong mga kinahanglanon dinhi sa resort. Unsa? O garo si Chris magyud. Nga niya aram unta ko. Si Chris, para pang emergency lang nga lakaw. Kanang wa ko din sa palibot. Pero nga nung wa magyukuing na. Wa gani mananghid. Inaikog kay, may pahuway manggod kuno ka, sir. Di siya gusto nga madisturbo ka. Natuog man ka ka. Tuog ba, Oroy? Kadagsiga man tibok oras ni ako mga mata. Kaya ako siyang ginang taparan ko. Wag yun manubaling. Kaya makig-meeting ko nun mo. O sa may gibitingan ninyo? Daghan kayo, sir. O na, ako magong nakita nga kuwang nga itong mga rooms din sa resort, sir ba? Maong ano kung kaayo, nga naapauntay gustong magpabok, mo adto lang sa lain, kay puno lang ta dinhi. Ako lang gibrot up nga doon yan, Chili. Ay, sorry kayo ha, ako lang gibunda kapangan. Sa akuan imong dearest kay masuko yung magmam ko. Unya, to continue, sir, na. May mga kinanglanusad nga angay yung prahon karon. Maunag dali-dali itong milakaw o nagpa-drive ni Chris para makabalik ko dayon sa dili pagkabakamata. Ingnan lang niya siya nga milakaw ko. Ingnang manawag raw niya ko. Unyang mangutarag asa ka, sir. Usay ako ito bag. Manawag radayin ko. Naibaw itong imong kauban nga mulakaw ka? Wa. Ha? Nadlo ka? O, nalahat man lang. Kay, kung saan ako'y pangutanon. Kung diin takadad Ano siya katawanan sa kong gisulti? Ha? Tungod kinalimot man ka nga utukan ka. Maong dili gyud ka mabalaka kung unsay imong itubag niya. Kay makamao kang mohandle sa mga ingon anak nga sitwasyon, di ba? Marukoy baya ka. Sa? Tuyang raman ka? Proud na no? Ayaw na lang ganit na ninyo mga laki. Hoy, ilabay na sa taong imong gisaligan. Ayaw kog iapil sa iyang linya, ha? Ay sus! Unsa ba'y kalainan nga playing innocent masad ka? Himan-himan daghan kay kag-agi. What? Oh, maayos ka no? Mas nahibaw ka kay nako kung unsa ako mga kalaki? Wow ha!
Karon ba ta magkaila, ha? Ha? Aber? Be, nganong nangaabot man ta ining lugar karon? Stop it! Pwede ba gato na lang ilubong sa kalimot? Aron di ta mabadsyat. Sige kita ka budget ini, kay ni amang kita dinhi aning kondinada. Mao nga dili na ko makatug nga magkunaw na nimo. Uy, anong ikaw may dili makatuhog? Nga kung may siguro kayo nga hantingon na itong iyang mahibawaan nga niyari ko sa duol niya. Mao na ang gidata ka dinhi. Aron ato nang istoryahan og maayo. Ha? Mientras wa ka pa makita ni Nadine. Mas may pagmangita na sa duglaing dapit ka kapunduhan kay lisod na kayo nga magkaabot mo. Sibot mo ipasabot. Biya ining dapita. Imo kong gihingin lang. Para ni sa imong kaayuhan. Ug ang imong kaayuhan, unsaon naman lang. Unsay? Imo kong abugon o pasagdante ka nga mabutang sa alanganin. Unsa ko buang? Hoy, Hoy sad. Nato kag hataga kag kamay ni Nadine kung iya kang makitaan. Nalimot ka. Nga ikaw nakaingon nga ako siyang gibiyaan dito sa simbahan. unsa may kunsa? Nga ikaw raman tagang gitawag dihang nag-atubang na mo sa pare. Dako kag gikatampo sa akong pagbiya. Kay siya diyang imo kong gitawag. Ako mang na-realize nga ang babay nga akong kikatupad, wa gyud luna sa akong kasing-kasing. Okay. Okay. Kung iya kong silutan tungod kay nakatabang ko nimo aron siya daganan. Ayaw kadlok. Kay dili na ko siya sibukan. Mura ka magwa magkailan ni Nadine, uy. Nakaila no? Nakaila kaayo ko. Nga nagutawang wa. Gani, mao gani nga ako na siyang gipangandaman. Mao nga tumana ni akong gisuggest. Palayo mintras wa pa mag-abot ang inyong mga daan. Magpalayo ko. Kung magpalayo sad ka. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kay dili na ko siya sibukan. Mura ka magwa magkailan ni Nadine, uy. Nakaila no? Nakaila kaayo ko. Nga nagutawang wa. Gani, mao gani nga ako na siyang gipangandaman. Mao nga tumana ni akong gisuggest. Palayo mintras wa pa mag-abot ang inyong mga daan. Magpalayo ko. Kung magpalayo sad ka. Unsa? Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Unsa? Kung concern ka sa akong kaayuhan tungod kay friends ta, mausad ko. Ka-unfair man sad, kung pasagdan talaga nga nahibaw man ko. Nga utro sa kang mahimutang sa peligro kung makitaan ka itong babayhana. Ug dili ra bagid imposible nga makita ka niya. Kung tinuod bang ganing akong duda nga may relasyon gid sila si Rodney. Kung itugot man gani gid say kayon nga ako siyang ikaabot. Sa dili pa siya maghimo og daotang lakang, mas may pagmagampo na lang siyang daan para sa iyang kalawasan. Kay ining panahon na, andam na gid nako siyang paninglan sa iyang kasalbahis nga gipakita na ako sa unang panahon. Sa iyang kanunay pag-insulto sa akong pagkatao. Wa mo ko'y gikawilihan ron. Wanang gud ang mga importanteng tao sa akong kinabuhi nga mo'y ako gyud untang gipahinungdan sa akong mga paningkamot. Wa na'y pili ang akong kinabuhi. Kay wa nang akong amahan o ginahan. Parks. Parks. Sorry. Sorry. Sorry kayo. Sa mga nagdrama naman hinuon ko. Tana, ato na ta sa mall para mangumpara na ta. Aron dili ka magkabuang sa pagpangita og irason ni Rodney. Kung pagutanon kag diin ka. Aminit. Swerte ka. Yan ang luod ko ng urasa. Surprise? Usa pa man di akong bation. Nga wa man jud ko mag-expect nga magpakita ka karon. Gisabot ko. Oh. Lingaw ako.
hapit na doon mapuno ang sakyanan sa kadagan sa atong gipamalit. Siya rog mo dare paghihapon siya pangutana kundi intano. Kay wa ta mananghid niya. Sipiat gani siya siyang tunada na. Paka ginaong niya. Huy, buguyan ako ni mo manulti. Kay ngano, namang kausaban ng tao, di pa? Ako lang nakita nga dili na ko angayan pang magpaluya-luya ni ining panahon na. Kay wa na ko'y kasumbungan nga papa ug mama. Nag-inusara na lang ko, di pa? Wa man god. Taka naman ka eh. Unsa naman di ben si Dax nga napirmi sa imong luyo? Lahi ang higala, lahi sab ang pamilya, paparts. Depende sa pagbati. Tana, oy. Aron dili na magduda tong bati naong nimong agawon. Kay matud para ba nila nga ang tao kuno manggibuhaton, manggidudahon. Maong mulikay na lang ta. Mituwag mong kanin mo. Kinsa man? Si Rodney lagi. Hoy, puro ikaw rin taos palibot. Gibundak ba mo ang nga ni Rodney? Pagmatngon, kay daghantang ni Adin Di ka ba kasiguro sa ubang tao nga imong kauban diri? Tingalig na gusto niyang magpapapil o butang-butangan ka. Walang yun untay mag-iningon ana din Kay siguro yun nga mga lagpot siya siyang trabaho. Ganina ba, sa wa pa mo lagaw sa si Rodney, miingon siya nga manawag ra siya nimo, aron tingali pahibawon kag asa siya. Ay, tana, oy. Ay na lang na ninyong labda ng butanga. Dali, tabangin noon ko ninyo padiskarga sa mga kinumpra. Dali. Tingali, siya na. Hello? Bilabs! Oh, yes. Hain man ka. Miloko malagi ka nga wa magpahibaw. Ngano? Nagpahibaw sa play ka? Wow! Oh, ana day na? Kinahanglang magbaws-baws? Wa ko kahibaw, ana da. Pero in fairness, wa may trampa sa nga akong lakaw. Kay iko ramang kong nangumpra para sa mga kinahanglan nun sa resort. Ikaw ka! Trabaho ni nga dili ka balibaran. Kay may kalabutan sa mga negosyo. Maong ayaw ko dudahig bati, ha? Kay maong nanawag na ba ko nimo, kay mananghid ko nimo nga posibleng ugma o sa sunod pang adlaw ko nga dili magkapauli. Kay mag-viewing pa mi sa duha ka nagkalinlaing yuta nga mong palito ni attorney. Aron sad na mo ibaligya. Oh, okay. Why problema? Amping mo diha. Bye. Oh. Ano ka? Nag-abot man ang kilay ni mo? Tungod kay magsurok yun ang akong dugo. Kung makapaminaw kong bakak. Silos? Hoy! Selos nga nagtaon. Who is he, by the way? Aron magselos ko? Na. Di na lang nato taso ng istorya katingalig mahog niya slalis. Kung sa maligsulti ato, kaya nagsipok mga nimo ko. Ta, iya pa magiging patuhuon gud nga trabaho or negosyo ang iyang mga gilakaw. Maong, duha siya kaadlaw nga dili makauli. Oh, mayo hinoon. Nalipay? Para ni Paparts. Ano ba makapahuway siya? Hala no, concern. Oh, yes. Ano siya dautan? Dautan ba di kung magpakita tag concern sa atong mga friends? Aw dili oy. Di gyud noon. Ingon ka ana ka swerte Angeli. Kay gilibutan ka sa mga concern ng mga friends. Tingalig na kapay laing buhaton, Paparts. Isalig na lang namo ang pagpahimutan sa atong mga ginumpra. Ako tawagon si Picto. Naunsa man ko. Nganong ingon man adto nga akong reaksyon. Nakabantay lang hinoon si Chris. Di ko agay nga magpakita nga nangiki ko. Pero labing siguro, si Nadine ang kuyog ato. Dili mahitabo nga nasayop si Chris sa iyang duda nga may relasyon silang duha si Nadine. Knowing Nadine, nga dili kay si Chris ray laki nga iyang gikuptan kani adto. Lantaran ang iyang pagpakigduwa sa mga laki. Maayo gyud kay siya diyang pahina. Maong posible kaayo nga nadanisan niya si Rodney. Well, this time, murang magtigi na sa ta, Nadine. Thank you. Thank you for making me happy once again. Kung manalti ka, marapag. Ako
ako rin naglipay nimo. Lahi ka. Oh. Yes. Mas kontento mag ko. Uy. Are you telling me nga when it comes sa duwa sa kama, makwangan ka sa performance anang kauban nimo karon? Tadlo eh. Kinahanglan pa ba? Dili ba? Angay lang, kung gusto kang malingaw ug malipay ang imong partner. Andam kini mong buhaton ang tanan. Oh yes. Angay lang yun. Basig magkatabang ni dako aron siya magkat-on sa ngayong buhaton sa usa ka partner. Aron ni magbalipayon. Kung dili ko niya makita og taas-taas nga panahon. Doon ako'y plano. So it seems... Apel ko, ana? Yes. Og dako kakayog ikatabang na din. Okay. Unsay akong ika-contribute para matambalan ang imong kadismaya sa imong partner karon? Simple lang. Ikaw himo na kong maglilingaw. Oo. Mintras mo pahuway ko sa pagpakig-uban niya sod sa pila ka adlaw. Okay. Game. Manay akong gipaabot. Ug ako pa ba di ay kang baliparan? Nga nangandoy man sa kong malingaw. Okay, no problem. Oy, Dax, hain na mas Angele. Ay, wa pa ko makakita ka na naog. O ba? Uy, hain makakinbayhana. May problema ba, Nana? Ay, kuan, mangutana lang unta ko, day, kun unsay akong andamon nga putahe, day, ba, kay mo pa uli naman ka si Rodney karon sa si Rodney, di ay. Wa pa ko idea. Pero ikaw na may bang unsay gusto ni mo lutuon. Nanabitaw ka idea kung unsay gyud iyang mga paborito, di ba? Oo, noon. Ayaw nalaglabdang imong bahay na ng butanga. Kay dili ba ako gusto nga ma-stress ka, Na, sige, sige. Biyaan taon na mo. Loto, magkaka. Ay, nanawag ba rin mag-usap? Aron pagpangutahan na? O paghatag din mong informasyon kung naunsa na ang iyang mga lakaw? Wa. Uy! Nga naman gulo na. Ambot lang. Wa ko mahibaw. Pero labing siguro may enjoy ragit ko. Asa ka kutob no ang imong pagdaan ang imong role nga pagkaway paki? Aw hinuon. Kung busgon ka lang niya, hatagan sa imong gikinahanglan, okay ra, di ba? Pero, kung simbak ko, tug ka na gani siyang sungay, o gusto ka na lang niyang pahimuslan, nga wa na ito lang nga ayuda, oh my God! That's another story! Husto yun ka. Usa ko, buang, aron itugyan ang akong lawas niya. Unya pagkahuman, thank you hon lang. Ay, no way, no. Kinahanglan nga na ang iya, na ang ako. Ay, wala, oy. Oh, nga naman kuno ka. Lain ako naun, oy. Ay, sorry ha, Anjali. Pero, lupi pa di mong babaeng bayranan anang imong gibuhat karon. Nganong kinahanglan man gyud nimong gubo ang imong kinabuhi? Nga naa pa man gyud untay higayon nga ikapataas nimo ang imong agtang. Wala na'y bali na ako, Dax. Unsa? Unsa man tawon imong utok ay? Hoy, ang tao nga imong gikauban, andam nga muhatag sa iyang pangahan. Andam kang pakaslan, ha? Nganong dili naman yun niya ni mo buhaton? Kinahanglan ba bang balik-balikon ta magsulti nga wa ko'y gugma ni Rodney? Oh, wa kay gugma. Pero, nga na yung nagitugutan nga paimuslan kaniya. Mauna, Oh, Lali ka di ha? ang imo ni siyang likayin pa parts. Ayaw na paghunahon naglaing higayon. Ayaw nagpaabutan nga naapay dili mayong mahitabo una ka mobiya ni Rodney. Karon na. Bangon ang imong dungog. Dili kay mutong ka sa pagpakig-uban sa usa ka tawo nga way bili para nimo. Kun dili ang iyang kwarta. Soltera ko. Pila pa gid ang imong gikinahanglan aron undangon ni nimong sitwasyon na. Chris! Kaluy ang imong kaugalingon. Ayaw itugot. Nga naungon ka niya ni Rodney nga babae kang hantukira, mubuglupad. Kay paniguro na ko nimo
nga mapatay ko tong tawhana. Nakadungog ka, Angeli? Mangutanag ko. Makaako ka, gadunay maamong, tungod lang sa iyang concern nimo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.